Ang tumong sa Ginoo nganong naigo ka sa wali, mura ka nagsili ba, nahalangan ka. Once gani naigo ka, pasalamat sa Ginoo. Gibadlong ka sa Ginoo ba. Sa ako na lang gikiingon, mugamit na ang Ginoo tawo. Pero kung gihingan na nagali imong ngalan, ana personal na. Pero kung general gani ang word, buti pasabot ana, warning na sa Ginoo mo. Matod pa sa Hebrehanon, ang iyang gihigugma, iyang disiplinahon. Iyang disiplinahon. Bakit na akong mga anak, ako ginang pamuspusan. Oy, na. Ang kwarto, mga gina ang disciplinary room. Di ba ako mamunal dito sa gawas, sa balay? Dito gina sulod sa kwarto. Okay, sulod. Na. Dito sa sulod ang disiplina dito sa gawas. Kaya kung pasagdan mo ang bata nga magtubo nga bisag sayo, may usa ka anak ba nga dato kay sila milyonaryo iyang papa iyang mama, negosyante ba? Ang nakaparat kaya walay panahon ang iyang papa siyang anak sa pagdisiplina. So dito sa eskwelahan makakita sumbang kay ang bata, bayaran ra siyang papa ang atraso. Adong nasumbagan makasok anak, nga legisbidong patambali na imo napisok na mata. Hato nagduko ang bata nga barumbado. Pag-college mao gihapon. Karon kay nasangkot man ang iyang anak o patay ba, nakapatay iyang anak. Abot sa prisuhan, gidoaw ang amahan. Tubag dahil aning magana ang amahan. Kumusta man ka diri anak? Tubag sa anak. Pa, ikaw may dapat na diri si mama. Dili man ang tako. Kaya naman anak, kung inyo pa kong gidisiplina sa una, imo pa kong gipuspusan, imo pa kong gibitay o giunsa ko nimo, wala ko rin. Kaya para na po, tanan na kong gibuhat sa una, insakto. Pero sa mata sa balaod, sayop, kay mayroon man nimo akong atraso. Ang dapat na diri pa, ikaw man si mama. Ano na, sukat karon ayan akong bisitahan eh. Eh, sa panahon nga makahinumdum ko, makakita ko manaan mo, hinum naman ako ang imuhang pagsigig palit sa akong atraso. Ito ko ang amahan, o nangayo pa sa ilo siya anak. Kabag sa anak, isang pag-usaon ni mo pangay pa sa ilo na ko karon, naanak ko aning rihas, naputhaw. Bayaran ako ni, hantod sa tibuok na mong ginabuhi. Ano? Ginikanan nga naaron. O mga anak nga naaron, dili sayop nga disiplinahon mo sa inyong amahan. Kung kuhaan mong cellphone kaya wala na mo yung trabaho, bisa naglakaw, nagsigig ana, bisa naghugas ng plato, nagsigig ana sa cellphone. Ayaw mo kasuko, makuhaan mo, kaya para na sa inyong loob. Okay, may gabi sa tanan. May ikaw bang kalibutan? Ayaw ang gabi. Ayaw ng Diyos. Atong dolo na Ginoo sa pagkampo. Ang masanggi pasalamatan Ginoo na iningkas na sa kibhiyon. Santa mo ipahilo na among mga dulungog diha sa mga pagpamalandong Diyos. Sa Ginoo among Ginoong simbahon diha sa pagpatalinghog sa mga pulong. O tugote Ginoo nga Santo Espiritu Ginoo mga kumbiktar sa mga kasing-kasing. Ya Lord sa pagpatalinghog ni Ginoo ug among sayran ang imo ang kabubuton sa makinabuhi karong gabi. Salamat di sa paning pag-ulan. Dili ni makapugong namo sa pagsimba o sa pagpaminaw sa pulong o Dios. Ikaw Ginoo ang sentro sa tanan namong pagabuhaton karong gabi. Imong ngalan mo ay mapasidunggan. Imong ngalan mo yung pasalamatan ng umaday Ginoo. Ibanay kami hangtod sa pagtapos namo nini nga panimbahon karon o Dios. O ikaw Ginoo among ginabayaw. Salamat kaayo amo kang ginasimba pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Sige, paliw ko abre sa inyong mga Biblia sa Book of Proverbs o panultihon. Okay. Proverbs chapter 3. Sagot sa tamang sa size.
Sige. Sige, basahan ako sa New International Version. My son, do not forget my teaching, but keep my commands in your heart, for they will prolong your life many years and bring you prosperity. Let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck, write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and a good name in the sight of God and man. Verse 5, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will make your paths straight. Dalay ko na ngalan si Ginoo. Now, the title of this message tonight is Following God. Now, ang Proverbs, gisulat din siya ni King Solomon. Sayang pagka manggialamon, sayang na pila ni ka-Proverbs yang nasulat, porque naghana. Pinakamaayo nga magbabalak si King Solomon. Nasulat niya kini mga panood yan ng inani ba? Wala na sa mga rhyme-rhyme, pero experience ni King Solomon. Among the kings of Israel, Solomon was the brightest, the most intelligent king in the entire history. Ang pinaka lisod nga desisyon nga gabuhaton ni Solomon sa dihang mahimo siyang hari katong dunay duha ka inahan nga ni-claim sa usa ka anak. Familiar ba tani nga story? Amen. Ang naitabo niadto sa palasyo ning duha ka inahan kay padesisyonan lagi sa hari ang maong anak. De, tungod sa kaalam nga gihatag sa Ginoo kang Solomon, ang pamaagi lang gyud nga mahibal-an sa hari kung kinsa gyud tinuod nga tag-iya sa maong anak, ang desisyon sa hari iyang ipatunga ang bata. Kanya una-una, sakto ka na nga una-una sa hari o binuang na una-una sa hari? Sa atong una-una, binuang na siya. Pero para sa Diyos, insakto na ang klase sa desisyon. So, napakuha siya pinuti, gunitan ang tiil sa bata, dayon, ipapikas na unta. Pagka dayon ng gunit bitay sa bata, niduol tong inahan. Ayaw, mahal nga hari. Ihatag na lang na niyang bata, may na lang makita na kung naan niyang bata, kaysa makita na kung napikas na ang bata. Dahil desisyon na ng hari, imuha gidaning anak. Diba na? Kaya isa may pakialam, masugot ramang magtunga sila. Imuha ni kapikas, may baboy, kaya pwede lapaon. O manok, na pwede sa bawon. Sa so, ang gisulti ni Solomon kanato, iyang pagdasig, iyang encouragement kanato, ini sa mga anak, consider kita si Ginoo nga mga anak. Amay mo gusto madunggan, anak ta si Ginoo o anak mo si King Kawayan? Anak si Ginoo, of course. Yun sa mga anak, ayaw kalimti ang mga pagpanudlo sa Diyos. Hindi na ito kalimtan. Nasayra ba kung koreksyonan ta, masuko ta? Sayop na rabatadaan. O. Pero tipigi hinoon ang iyahang mga kasuguan sa imong kasing-kasing. Diba maunay pinaka-moto ni David sa Psalm 119 verse, o sa banang verse sa Psalm 119, ngayon siya nga, I have hidden your word in my heart so that I might not sin against you. Akong tipigan ang imong pulong sa akong kasing-kasing, aron dili ako makasala bato kanimo. Ang pagtipik sa kasuguan sa Ginoo according to verse 2, for they will prolong your life. Ang makapataas tayo sa kinabuhi, niabot na kag 70, niabot na kag 60, niabot na kag 40, tungod na sa imuha din pagtipik sa pulong o sa kasuguan sa Ginoo. Dili lang long life ang naanay mo, kundi prosperity.
It will bring you prosperity. Kanang pag-uswag ba? Uswag ang imong kinabuhi. Nakasinati mo siguro mo kalisod. Kisa may nakasulay diri. Kanang niagi mo kalisod sa kinabuhi. Nakasulay mo? Amen. Na, kung wa mo nakasuway, pwede na mo di mangalagad sa Ginoo kay wa mo di mo kasuway kalisod. Pero kutob nato nakasuway ta og kalisod din sa panginabuhi. That is the moment that we need to trust in the promises of the Almighty. Kinahanglan mo salig ba sa iyang mga saad? Kini gani mga babae sa arang nga gani sa lalaki, di man gani katuog. Di ba no? Sa aran lang galing ng mga bilutbot. No? Chatan lang gani, nagkauna ka. Di ba malipay naman gani. Unsa na ka kung ang Ginoo mo ay nagsaad kanimo. 3. Let love and faithfulness never leave you. Ayaw tuguting nga mobiya kanimo ang gugma o pagkamatinud-anon. Kaya daghan ro matinud-anon, wala na yung gugma. Na ba? Kung tinud-anon lang, makitaan sa simbahan, na-prayer meeting, na-benediction na Domingo, pero ang gugma wala na, matinud-anon, na apa. Dili man ko ni magbuwag ang pagkamatinud-anon o ang gugma. Ano? Hindi naman siya magbuwag. Kaya ang basihan sa pagkamahigugmaon, kanang na matinud-anon ka. Hindi mo na sila pwede magbuwag. Now, ang sumpay niya sa 3, ihikot ni sa papan sa imuhang kasing-kasing. Kana bang tablet of your heart ang tawag sa English ba? Iliko sa imuhang liog ang gugma o pagkamatinud-anon. Buhan, bisan asa ka paingon, gibalo nimo ang gugma nimo sa Ginoo. Lahi biya ning spelling sa gugma sa Ginoo sa gugma sa kalibutan. Ang gugma sa Ginoo ang spelling kay L-O-V-E. Karang love. L-O-V-E. Ang kalibutan, L-U-S-T ang pagka-spelling. Uwag maning sa kalibutan. Dili man ni L-O-V-E. Na last na kailibgon mo ni gugma sa kalibutan. Kanya sa 4, then you will win favor and a good name. Makabaton kag pabor nga gikan sa Dios, unya protektado ang imong pangalan. Sa diyak mohimo ta sa kabubuton sa Ginoo, kini yung pagpipig sa kabubuton sa Ginoo. Kana bang kailan mo ni Kunsing? Ano ba? Kailan mo ni Janice? Once naamo sa Ginoo, mahibal-an nila nga nagi na sila. Nangalaga na sila sa Ginoo. Tungod kay naamoy pangalan nakatatak. Nakatatak na ang pangalan. Makadungog ng ngalan nga Duterte. Do not destroy my country because I will kill you. Mo na atong una-unaon. Nga mo patay gid siya. Di ba no? Kada ngalan nato mo nang ingon ang Psalm o ang Proverbs, ang pangalan mas maayo pa siya kaysa bandi. Kinahanglan ang pingan ginato atong mga pangalan. Mo na nakanindot nga gitipigan nimo ang imong pangalan. Ang buti pasabot, nakatatak ang Dios sa imong pangalan. Unang dili na to hugaw-hugawan ang atong pangalan. Then sa 5, salig sa Dios sa tibuok nimong kasing-kasing. And ayaw pagsalig sa kaugalingon nimong kaalam. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaalam. Unya sa tanan nimong agianan, sa tanan nimong pagkabuhaton, ilham Dios. Kay himuon niya ang imong agianan nga tadlong. Tulid bang agianan nimo? Mo ti pasabot. Ang taong naglakaw sa matarong nga dalan, di kahimutan sa Ginoo. Para pang wala pa ni nauso ng Facebook Messenger, isendan ko og text message sa una ba? Katulad ang cellphone ng keypad pa.
Ang taong dili magsubay sa dalan nga matarong niya, sige giko, ala gyud ang to gidugay sa magisumpay ani. Ang taong di magsubay sa dalang matarong, hubog. Anak ko sakto sad. Anak kita may hubog magkasubay pa sa dalang matarong, wala na yun. Sa rasay naman na niya. Right kayo magsingay in English. How dare? Magihatagon kayo ng bubok? Kuha lagi mo. Palit. Wala nga kung makabanang kang pala hubog, kunya nagtrabaho, inig-swildo na delikado yun ang swildo inig kasabado. Parang ito akong girisita ninyo ba makiksabot o taga-purinarya. Now, in following the Lord, mamaya itong tema karon. In following the Lord, we need to make a decision. May decision ba mo sunod sa Ginoo o murag di sunod-sunod lang mo sa inyong bana, sa inyong asawa, sa inyong silingan, o sa inyong kaila? Kaya kung nagsunod-sunod na ka, o ka nagsunod-sunod, kaya na wala mang kay klaro. Kaya na bitang sunod-sunod, wala man ay klaro, parehas na sa tarak-tarak. Kalang-kalang, gwapo-gwapo, gwapa-gwapa. Namay balay, o namay balay-balay. Wala na siya tinuod. So kung kasunod-sunod kas Ginoo, waan ako sa kasunod. Sunod yun. Amen ba mga igsoon? Now, paano yung kinahanglan ta mohimo o desisyon sa kinabuhi? Mosunod ba tas Ginoo kay daghan tag kwarta? Mosunod ba tas Ginoo kay lami atong pagkaon? O mosunod tas Ginoo bisag wa kay sudan? Kaya usay mangkondisyon ng butas Ginoo. Lord, ayan ako mosunod din mo. Basta, mabuutan na ning akong bana. Kunya oray di mabuutan. Ngayon dahil, mag-unong na lang sa akong bana, Lord. Kung nampun siya mga lagad ni mo, unong lang ni. Atau kanta sa una bang, unongan ko yun ka. Ano man yung mga kanta sa unang panahon. Nakaroon na itong hibalaan ng tulo ka kamatuoran mahitungod sa paghimo na itong insakto nga desisyon. Tulo ka kamatuoran. Number 1, our decision affects our eternity. Ang imong hukom karon sa imong kinabuhi makaapektar na sa imong kinabuhing way katapusan. Na kung nag-desire ka nga mo adtong langit, hindi ka ganahan mo adtong simbahan, ay murag di na mahitabo. Di ka kakadumdum ang simbahan niya. Gusto ka mo adtong langit? Ano? Kung mangamdoy ka mo adtong langit, kinahanglan ta mohimo og mga butang panglangit. Kinahanglan ta maminaw og mga pulo nga panglangit. O kinahanglan po ta mobuhat og mga buhat nga panglangit. Ang pinulungan po panglangit. Alisod kayo ng mo ato ka kagayan imong gisakyan padulong pagadian. Hindi ka maabot. Now, mabitaw nang naay nagsimba diha sa palao nga kurti na niyang hubog-hubog kaya naman ato pang wala pa cellphone sa una. Ang iyang asawa, ang iyang anak nasa Iligan, iyang asawa na dito sa somewhere in Norte dito sa Zamboanga. Karon kay ang imong bana na Iligan, hindi apas ang asawa. Nakabalo po ang bana nga iyang asawa na dito ni uli po siya dito. So nagsige silang tagbo. Hangtod karon nagtagbo ra siguro gyapon, gyapon mo sila nakita. Walang tungod sa iyang kasubo, nagsige siya hubog-hubog. Musimba siya usahay, hubog. Abot niya dos gate, ngayon na siya. Pastor, nagsamparay siya. Kaya, kabalo ko nga Panginoon niya. Pero, naapag ko'y bisyo. Sulod na nito, Brad. Kanya na ta maghusay.
Pagsugod ng praise and worship, nakanamay ingon ani ba, live man na diya kada Domingo. Timing kayang lingkuran na naa diri sa tubangan. Kapakapa niya dito, kapakapa niya sa mayo. Iya mga kamot sa kauban niyang tapat niya, dili pa tas iya iisa. Naman sa influensya sa pa, sa vino. Mga nga, wala ito na mo siya badlungan. Kasa'y panahon nga, masimba siya nga parong. Masimba din siya. Isang hupok, mag-drive siya sikat. Padulong dito sa simbahan. Masimba man siya. Saan tama na, masimba man yun. Bahalag wa nagsubay sa dalang matarong. Ana lagi ko, may ganit lagi, nakaabot pa simbahan ba? Pero di ubanan sa gid siguro sa Ginoo. Sige. So magpadayon ta. Kung wala si Ginoong Hesus sa atong mga kinabuhi, naata sa dalan nga ginasubay natin ni Job. Kinamdam mo sa inyong kinabuhi sa una sa wala pa mo Ginoo. Diba, sinako ay inyong balikas, no? Sinako o binukag. Diba? Ito, bitaw na, kanang wala ka sa Ginoo. Sinako ang imuhang balikas. Muna nga, kung naana ka sa Ginoo, o niya maog hapon ang imuhang pulong manggawas yung baba. Ang tawag ka na sa Juan 3, dili pa ka born again. Wala pa. Wa pa man na born again yung baba. Mabitaw ng pagpabautismo, bitaw na ako. Itunlod, bitaw tanan. Kaya sa surrender na imong baba, surrender na imong mata. Gikan gid diri sa Alimpuo, padulong gid sila pala pa i-surrender gid. Tama sa ikausaba nga na yung pabautismo. Yun siya, pastor, ay nag-itunlod niya kung tuong kamot, pastor. Yan ang pastor. Ano man, Brad? Di alam kung anong pa, pastor. Kaya man niya, ako na ilunod, niya, makasumbag pa niya. Makasala ko sa Ginoo, may na lang kung di na ko na ilunod. Ang wala ra yung gipatusma ko. Inana ba? So, ang pagsunod ay nato sa Ginoo, kinahanglan tag Kristo nga gaiwag sa atong mga kinabuhi. Paras ba, kung palungo nato ning suga karon, makadungog mo sa akong tingog pero di mo makita nako. Yati man basta gali na ikahayag, mulayas ang kangit-ngit, di ba no? Basta na ang kahayag. Ang kahayag na simbolo na ni Kristo Jesus. Una, ang tanan natong buhat sa unang maot, pag-abot ni Kristo, nag-anam-anam o kawagtang. Tinuod na? Di ba tinuod no? Nag-anam-anam siya kawagtang. Kaya no, naitaw mo, badlong ni mo, nasa'y pulong sa Ginoo, nga mo babasa ni mo. Di ba no? Kaya mo gamit man ang Ginoo o tao, ay inyong ganahan mo badlong sa inyo, tao o mananap. Butang nato ba? Mananap ang gamiton sa Ginoo. Nakaduol kag kabayo pag mamalikat nimo, gipatiran ka sa kabayo, hagbong gyud dito. Mas maayo na lang ng tao kay maistorya man nimo. O daw may kang buaya ang gamiton sa Ginoo pag badlong nimo ba? Asa may mahitabo nimo? Ha? Modang ang gamiton sa Ginoo sa pagsaway nato, kung dili iyang pulong, parehas nimong tawo. Kaya nga naman, maistorya man imong tao. So, ay po nag-istorya sa kabaw. Baw, nagyo kay problema na ba? Ang tubag ana sa kabaw? Oo nga. Oo nga. Oo nga, manay tubag sa kabaw? Oo nga. Papalingaw ka nga. Tagalog-tagalogan lang sa kabaw. Oo nga. Di ba lang? O diyan usay, masakitan man ta kung tao ang gamiton para mo badlong na to. Hilas ko siyang nga, mura pong masayo. Kay tao man. Kung di mo ganahan o tao ang mubadlong ninyo, panghayo mo sa Ginoo kabayo. Kung di ba kairing, kamraso lang kagalit ba, ini kasala ni mo. Di iro pa akon kagalit. Narabisan pa gid ba katong galaway na. Mas maayo ang tao ang gamiton sa Dios. Ang badlong nimo. Ngano ang kahayag sa Ginoo, mao ni siya mo iwang sa mga taong wala din sa kahayag.
O bitaw nang bahala kita'y madaog-daog. Basta kita, dili mo daog-daog sa uban. Amen. Di ba no? Kita maoy alkanse, basta ang uban, dili maalkanse. Ano yung nakanindot? O bitaw nang napay anniversary, ang mga bisita giunahon na itong pagkaon. Kaya say sobra nila ako Para? Di ba ba managi kinaihan na itong mga Pilipino? Pag-unang pangaon ang bisita. Ang pinakagwapong unlan tuas bisita. Ang pinakagwapong humot nga habol tuas bisita. Ikaw nag-unlan na kagsako, ang iyong habol moskitiro. Di ba na? O, biya na? Ang bisita maoy ang mga pinalit nga dugay na kay wa gamito tuas bisita. Unang ang mga bata mulayas na lang sa ilang balay na para pag uli ipagamit tong pinalit nga gamit nga wa gamita. Sa mga gamito na kay bisita. Kunya wa kay bisita di kay magana. Ay naunusa. Kung wala si Jesus sa atong kinabuhi mo nang naata sa kagit-git nga dalan. Number 2, di man kay kudugay magwali ba? Ang atong desisyon makaapektar na sa ato ang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Our decision affects our everyday life. Adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Alright. Ang atong adlaw-adlaw nga desisyon mao ni magadirekta sa atong kinabuhi. Bisan pag negosyante ka, ano ba? Negosyante ka, diligid mong hangtod ang imong negosyo kung abri ka sa buntag, sirado na po kapag kahapon. Di pagkaugma, sirado na po kapag kahapon, buntag na po ka mo, abri, ano ba? So kinsa may customer mo, dong-dong ni mo, o nang, kung unsay desisyon nimo sa imong kinabuhi, magsige yun. Magsige. Sabi maayo ta mo dumala sa itong mga customer, bahalag bali ang chinila. Sir, ang buntag, sir. Kaya ang negosyo manggod, serbisyo na daan, dili na ginansya. Servisyohan yun. Now, kanang mga manager, tawagon na itong sir. Kanya ang security guard, dili na tawagon ng sir. Parehas naman na sila ng trabaho. Ano? Kaya sir, mamili man ko na itong gwapo uniform. Tawagon na itong sir. Trabaho, negosyo, tanang mata o pagtuon man, pag-iskwila. Kaya sa akong maestro sa na ba? Sa ayaw mo pag-aim o 75 na grado. Ano akong maestro? Kaya kung mabagsak, kung di ka kapot o 75, 74 imong grado. Sa pag-aim o kanang sa college, kaya flat 1 man. Sa pag-aim o flat 1, buhan kung dili ka makabot o flat 1, naa ka sa 125, 150, 175, dos. So arang-araw na lang gid kaya na maka grado ka, dos. Ang taga-IIT, basta 3, di 5 na gina sila. Ang taga-IIT. Yes, naliso yung bakukang sa among maestro. Basta 3 ang grado, okay na kaya. Proud na sila kayo sa ilang 3. Na. Pero ato ka sa mga private schools, imo kaning grado, 250, 255, akala sigurado yung alright. So maka-apektar na tanang desisyon sa imong kini basta wala gali nimo ginaseryoso, apektado ang imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Bisan gani imong pagbati, ang imong kinaiya, bisan pa ang imong mga pangandoy sa kinabuhi, maka-impluwensya kaayo sa desisyon nga gibuhat nimo karon. Mo nang kung mo desisyon ka og buhat og maayo, padayon na. Para sa na ba, nga sayo mo ka ari dire. Kaya kung naabtan mo atong pagbundak og uwan, sigurado yung di na mo kaabot. Kaya laayon naman mo dayon. Apa ito nang nindote kung way masakyan, so alas 4 sa hapon, hait na mo padulong ari. Kaya sakto pa, makalungag pa mo saging. Di pag abot sa na late,
kasima-sima, pero una no. Layo-layo sa diya ning haikon, pero ang nakanindot ra gyud, ma-exercise mo padulong hari. Amen. Kaya sa mag-ampo man Lord, undangan ning ulan. Unya ora di undangon. Di na lang kita matong simban kung dili pa undangon. Ang ulan. Ano? Usahay man God, ato ta mamili ba, no? Mamili ta sa pag-alagad sa Ginoo. Ang pag-alagad ba yan ato sa Ginoo, rain or shine? Kaya mukhaon ba yata bisag ga ulan? May ganahan, tuloy mo ba? Pag yun nga, di ko mo simbaron kay ulan. Hindi panihapon mo, di na mo maalos sa imong kamot. Ino-no na lang mo yung barito sa imong plato ba, nga pulos lagi sa baw. Oh. Kaya sa lagi, mangmundisyon man na kita sa Ginoo. May nga tabawa, ko'y panahon ron, pastor. Huh? Hindi ba ginagawa ng ino ko'y panahon ron? O sa kato, no? Katong pagluwas sa Ginoo na to ba? Kaya pagkuhan dito sa lansang, ingon ang gina niya itong kitlansang, bating martilyo. Undang Brad, kisakit man dahil eh. Yara? Iya itong giundangan, wala tayong kaluwasan. Unang pagdesisyon nato ang musunod tas Ginoo, kanang karaan pa nato ang pagkaistorya, hinugtanay o bakos. Hinugtanay bakos. Munang moto sa mga batanon, isagwa po niya sugta, simba gihapon ta. Ano mga moto sa mga batanon ron nga dasil si Ginoo. Ang adlaw-adlaw nato nga kinabuhi apektado o sa gihimo nato nga decision. Number 3, our decision affects our journey. Sabi ng journey. Kanabang sa sige na ito, laroy-laroy aning kalibutan. Ay sa ka membro sa simbahan sa una sa Cebu. Na kada kabikil niya gwali si pastor. Ano tayo maigo siya ba? Kailan niya dire basta maigo mo sa wali, di na mo ganahan mo simba. Nasoy mo na. Kato siya, naigo siya sa wali. Pagkasunod din may di balhin siya sa lahing simbahan. Si pastor, balhin ka naman dire kaya ang pastor ito magigo. Pagka Domingo ha, kaya naigo na po si wali dito sa pikas. Tabok na po sa pikas. Ato, nahorot niya ang simbahan sa Cebu binalhin. Niya kaya maigo magiging siya sa wali. Itabok siya sa Bohol. E pila pa naka-oras ng biyahe sa Bohol to Cebu. 4 ka-oras na masakay kag barko. 4 ka-oras. So at buhato lang siya mo simba. So karon kaya namatay man siya dito sa Bohol. Karon wala na yung serbisyo niya. Ngayon nakinsa may tag-iya aning membrohan eh. Ari ra man ni diri sa Bohol. So walay pastor mo serbisyo. Ambot ipasabot gali anang maigo gani ka sa wali sa pastor. Wala man na. Kay labi na ako di man ko chismoso. Kung masa ko siglaang sa iyong balay pangutana sa iyong silingan na unsa na sila diha. Ang tumong sa Ginoo nganong naigo ka sa wali, mura ka nagsili ba? Nahalangan ka. Once gani naigo ka, pasalamat sa Ginoo. Gibadlong ka sa Ginoo ba? Eh sa ako na lang gikiingon, mugamit lagi ang Ginoo tawo. Pero kung gihingan na nagali imong ngalan, ana personal na. Pero kung general gani ang word, pwede pasabot ana, warning na sa Ginoo mo. E matod pa sa Hebrehanon, ang iyang gihigugma, iyang disiplinahon. Iyang disiplinahon. Mabita na akong mga anak, ako ginang pamuspusan. Oy, na. Ang kwarto, mga gina among disciplinary room. Di ba ako mamunal dito sa gawas, sa balay? Dito ginasusunod sa kwarto. Yung sulod. Na. Eh dito sa sulod ang disiplina dito sa gawas. Kaya kung pasagdan mo ang bata nga magtubo nga bisag sayo, may usa ka anak ba nga dato kay sila milyonaryo iyang papa iyang mama, negosyante ba?
ang nakaparat, kaya walay panahon ang iyang papa siyang anak sa pagdisiplina. So dito sa eskwelahan, makakita sumbang kay ang bata, bayaran ra si ang papa ang atraso. Adong, nasumbangkan makasok anak, o nga, may gisbidong, patambali na imong napisok na mata. Hato nagduko ang bata nga barumbado. Pag-college mao gihapon, karon kay nasangkot man ang iyang anak o patay ba, nakapatay iyang anak. Abot sa prisuhan, gidoaw ang amahan. Tubag dahil aning matana ang amahan. Kumusta man ka diri anak? Tubag sa anak. Pa, ikaw may dapat na diri si mama. Hindi man ang tako. Kaya nga naman anak, kung inyo pa kong gidisiplina sa una, imo pa kong gipuspusan, imo pa kong gibitay o giunsa ko nimo, wala ko diri. Kay para na ko, tanan akong gibuhat sa una, insakto. Pero sa mata sa balaod, sayop, kay mayroon man nimo akong atraso. Ang dapat na diri pa, ikaw man si mama. Ano nang sukat karon ayan akong bisitahan eh. Kay sa panahon nga makahinumdum ko, makakita ko nga naan nimo, indom naman ako ang imuhang pagsigig palit sa akong atraso. Ito ko ang amahan, o nangayo pa sa ilo siya anak. Tubag sa anak, isang pag-usaon ni mo pangay pa sa inyo na ko karon. Naan ako aning rihas. Naputaw. Bayaran ako ni hangtod sa tibuok na mong ginabuhi. Ano? Ginikanan nga naaron. O mga anak nga naaron, dili sayop na disiplinahan mo sa inyong amahan. Kung kuhaan mo cellphone kaya wala na mo yung trabaho, bisa naglakaw, nagsigig anak, bisa naghugas ng plato, nagsigig anak sa cellphone. Ayaw mo kasuko, makuhaan mo, kaya para na sa inyong kauma. Ang atong lakaw din na sa kinabuhi, kung dili na to kauban ng Diyos, pait pa sa pangyawan akong kinabuhi. Okay, paitan. Kaya apektado ang ato ang paglakaw din na sa Ginoo. Basta dili insakto ang imong desisyon pagabuhaton. Ano man? Sayang ang kinabuhi nato kung wala ka na pahiluna diha sa pagtulunan sa Ginoo. Mga bata, kinahanglan na to na silang iampo permente. Kung gusto bitaw mo matarong ang inyong anak, kung nagproblema bitaw mo si anak, tagaan ta mo pinaka-example. Doon ay usa ka bana ba nga naminyo siya dili Kristohanan niya ang asawa. Niya ang asawa, di gid siya muuban siyang bana, kaya di ko sila parehas og tinuhuan. So ang gibuhat sa bana, kada tulog siyang asawa, pandungan niya siyang kamot. Yan ampo. Mamataan na lang siya sa asawa, nga mangihi ang asawa. Yan, matulog na sa balik. Gapandong na gyapon siya. Kaya natingala siya sa pila ka tuig nilang ipon, ngayon ang asawa, Domingo na ba ron? Ano naman ay Domingo? Namin bata. Natingala ang bana nga naman yung simba naman yung maginig mo. Simba lahat may simbahan na eh. Tungkol kaya nakita niya ang maayong buhat sa iyang bana. Pag dili mapanalanginan ang imong bana o imong asawa nimo, lisod kaayo. Lisod kaayo. Rasa mo mga anak, basta matulog ni sila, ampuan ni namo. So yun, kasi parit naman yung kwarto. So doon ako rin silang kwarto. Ayan, tandungan ako ba? Katamo. Ampo. Kaya nawa pa kahibaw ba sa kumpiyansa kaayo nato sa kinabuhi. Unya, gaampo ra ka Lord, protektahi akong pamilya, diha ra tataman ba? Pero wa gid kay panahon nga moduaw sa imong anak. Problema na ka. Labi na sa inyong anak na nagsulod ang mga bisyo. Diri gyud pag-ampo. Labi na sa inahan, ang inahan man gyud mo batig maayo ani kay naabi na sa tiyan ninyo pila ka buwan. Inigtulog yun, Lord, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kaya sa panahon nga makamat mo na nag-ampo ka, ngayon naada ay ni pagtagad si mama o si papa na ko. Abi na akong ilar akong kasaglahan ba.
Nakutob sa mga anak dire mga batanon. Lami na gining disyugod, lami oy. Nindot ana magbuot-buot lang si Kiriliwa, mura ka matso kaya ba? Nana, dahil po na akong bation sa una, pagsulod na ko anak. Sikat ka ay palingin sa aso. Baka tubaw na gani ka din tanduway. Ano ba, sikat ba? Pero, padulong ra sa kadaot sa kinabuhi ang tanan. It will affect our journey in this life. All the decisions that we are making tonight. Unang salamat kay ni decision mo, maari karon. Unang salamat sa Ginoo, tungod kay gihikap mo sa Ginoo. Pagkatanan dito sa palaog, ampo ko ba, Lord, hikapa ang kasing-kasing sa mga membro ng mosimbag Miyerkules at Domingo. Ino ka ba namin niya po'y manigba? Giotro na ako akong ampo. Lord, hikapa ang ilahang kasing-kasing hasta po't ilang tiin. Nga no, gihikap ang kasing-kasing, ang tiil wa man ikapilog ampo. Gusto mo lakaw ang kasing-kasing, ang tiil di mo gusto. At ang pagka-Domingo, ako'y nagwali ko. Gitubagin sa ginawa kong pag-ampo, mga igsoon ko. Nag-ampo kong hikapon niya kasing-kasing, di mamamuto nga. Nag-ampo ko sa ginawa, hikapon niya yung ulo, inyong kasing-kasing, inyong tiil, para makalakaw mo. Hiagin mo ron. Unang, ayaw lang kasing-kasing ipahikap sa Ginoo. Gikan sa ulo, padulong sa tiil. Kaya importante ba ng multa? Magdinasigay. Kaya mo bito ng, kung mga asawa ka, mo desisyon man ka. Kung mga anak, mo desisyon. Kung mo palit, mo desisyon. Kung mga lagad sa Ginoo, mo desisyon. Para makita sa mga batanon ba, kina mga batanon karon. Wala mo ko sa ilang gibuhat, ane? Ilang gihimong sa amin ang inyong kinabuhi. Pag manamin ganit sila sa inyong kinabuhi, ngit-ngit gana ilang makita, they cannot follow the Lord. Pero kung makita galit nila ang maayon ninyong buhat ningon, kato si Lola, ay sige kitog ampo na mo. Kato si Mama, ay sige kitog ampo na mo. Mo na musunod mi ni Mama sa pagpangalagad sa inyo. Amen. Pero kung galit nila na makita sa inyong pamilya, musunod lang na sila ron, nga buhi pa ka. Ini kawagtang ni mo na sa kalibutan. Yes, wa nas Mama, wa nas Lola. It is my turn. Wala na ikaw galingon. Sabi na sa mga anak, wala mo'y mama, wala mo'y papa. Salamat kay Nay Lola, Nay Lolo, Nay Ante, Nay Gagaw. Salamat sa Ginoo nga ako'y na istorya nga tanon ba. Kaya, Pastor, dili man, wala man ko nalipay nga nawalaan kong papa. Pero, mas nalipay hinoon kung wala na akong papa. Kaya kung na akong papa, di man gid mi makasimba. Subo man sa among kasing-kasing nga wala mi papa. Pero sa una, nakigugid among mabati. Kada uli sa akong papa, kubo, wala tahon niya akong mama. Mo na nihilak man ko nga namatay akong papa. Pero nagpasalamat dito kay nakaalaga ko sa Ginoo. Wala man kay papa karon sa physical, pero na kay amahan sa langit na tinuod din nagpangga ang nagmahal nimo. Hindi siya mo biya. Siya ang gasaad nato nga walay scam. Walay butbut sa saad sa Ginoo. Mo na mapabilin tag sunod sa Ginoo. No matter what life may bring. Unsa man aha matadalo na ning kinabuhi alagaran din natin Ginoo. Muna ako mga pagdasig kaninyong tanan. Let us all follow the Lord. Ayaw mo kasubo nga inyong bana wa pa ni simba. Ayaw mo kasubo kanyong apo nagpabadlong pa sa karon. Inyong anak wa pa ni simba. Diha sa inyong pag-ampo wala nalimot ang Ginoo sa mga luha ni gawa sa inyong mga mata. Amen. Ikwinta na tanan sa Ginoo. Kung naa mo giampo sa Ginoo nga Lord, pasimbahan ni siya, hikapan ni siya. Isigi, ampo. Sige, ampo. Kaya nagandoy mo nga Lord, masimba akong mama, akong papa. Ampo. Ampo sa Ginoo. Kaya maura man gina atong tulay ngadto sa langit ang pag-ampo raman. Kaya kung tulay pa lang sa langit ang paghubog-hubog, hubog-hubog na ta. O dili mo na tulay. Mao man ay makaguba sa tulay pagdulong sa langit.
Amen ba mga igsoon? Salamat sa Ginoo. Nagpadayon ni ato ang pagserbisyo sa Dios. Bisan sa hagit sa mga pag-ulan, usay kawadon, usay way masakyan. Ayaw mo huna-huna na way masakyan. Basta kamao pa mo baktas. Baktas. Exercise pa mo. Salamat sa Dios na nagkakaroon. Hallelujah. Niya ako nagadoon sa imo di lang nakaubos wala lain hanasin mo kundi ikaw lamang ngayon. O Diyos, niya pinabuhi ko, ihalal ko kini kanimo, walay lain nga ikabalos ko, sa kadako sa paghihuman mo. Dalagon ka, ang pagsinalagan mo ra. Dalagon ka, Diyos, dalagon ka. Ning kinabuhi alagan ka. Ikan sa kagipitan, pinagdagan mo ako. Ikan sa kasalanan, pinagdagan ko. Ikan sa kamatayon, ibanhaw mo ko. Aron sa paalagan kanimo. Dalagon ka, O Diyos, dalagon ka. Ang pagsipahalang kanimo na. Dalagon ka, O Diyos, dalagon ka. Ning kinabuhi alagaan ka. Ning kinabuhi alagaan ka. Ning kinabuhi alagaan ka. Hallelujah. Daghang salamat Ginoong Dios sa imong kamaayo sa imong kinabuhi. Lord, it is our decision to follow you all the days of our lives, so that no matter what the cost, we will follow you, Lord. Whatever hardships, kung sa ba ang mga kalisod, kung sa ba ang mga paghagit, Ginoo, amo kang sundon, amo kang alagaran, amo kang simbahon, Ginoo. Amay mga gagmay, dako ang mga pagsulay, Diyos. Pero di na mo na isapayan, tungod kay ikaw ang Ginoo, na nag-auban ka na mo, nag-aubay ka sa tanang panahon, o nagatagbo ka sa tanan namong panginahanglan, O Diyos. Salamat kayo, Ginoo. Amo kang pasidunggan o pasalamatan, pinagi sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Magapag